Nagkaguliyang ang ubang residente dihang gidunggab patay sa dispatcher ang 73 anyos nga senior citizen nga si Arturo Pansoy daplin sa National Highway sa Catalunan Pequeño, Davao City pasado alas 6 kaganiyang buntag. Gilas sa mga pulis ang suspect nga si Celestino Sator de la Serna, 68 anyos, nga residente ra usab sa Catalunan Pequeño. Subay sa inisyal nga investigasyon, nagkabikil ang duha tungod lang sa basura nga misangko sa pagpanunggab. Tuloy pag-abot na ako ganit dire, buhi pa na siya, naglihok pa. Ang sulti lang sa suspect, no? Dili lang ingon nagikan lang sa ubang balita-balita, kundi sulti mismo sa suspect nga naitabo ang pag dunggam niya kay tungod daw gisumbag siya. Dispatcher ang katong suspect diri sa taxi. Nya kaning si nung Pansoy na ay display diri na kuan kaning door panel. Namaligya na siya door panel. Unya ang sulti sa suspect matod pa ni nung Pansoy gilabayan daw og basura ang maong area niya. So karon nagkabangi sila, giduol niya dire kay dire man ang dispatcher magpundo, gisumbag daw siya, mao tong gidunggab niya. Matod sa suspect, wala siya magbasol sa iyang gihimo. Iya kong gisumbag. Ako siyang giistoryahan nga na masangil siya sa ako nga ako'y naglabay basura. Wala ko naglabay basura kay wa ko'y tindahan dire. Ako ang nagdala dire sa kanto Pag-ibig nga limpyo akong gusto. So kung sa iyang gibuhat, nanumbag siya. So nansagang ko. Pagsagang na ko, kaya dako man siya. Kinabuhi na nimo ang imong unahon. Ikaw daw, kung ano nimong kinabuhi? Wala. Prisuhan ako ni. Basta taong malito, patyo na ko. Ikaduhan na siya, kaya akong gibadlong. Bisag asa man na siya maninda. Dili man na iyang area niya, bisag asar man na. Sa prisuhan na magsaulog sa iyang ika-69 nga adlaw natawhan ugma si Celestino tungod sa salaod niya iyang nahimo. Hustisya ang singgit sa nailong pamilya sa biktima. Sumala sa usa sa mga anak sa biktima nga si Juliet, gikasinahan sa suspect ang iyang amahan. Init kay sa ana, kay nganong nagtukod akong papa diag tindahan, wala man mi nakapasar sa business permit, pero gi-advisean mi nga mobayad lang mi baskig 300 a month. Mao to nga diha na lang mi nagabayad mi dito sa Matina. Mao na ang amo ang gikuan ma'am. Karon mainitan siguro siya kay every time mahalinan akong papa kay senior na lagi akong papa. Naman ko igsuon manghod nako nga kaning special naning kamot pa siya baskig tigulang siya. Masuko siya nga dili siya makakwarta sa akong papa. Mao na init kayo siya. Tinuon pa pag-ayos sa mga pulis ang tinuod nga motibo sa krimen. Ang suspect ni Amy na ilhan naman kay actually na nakaroon sa custody sa Balyok Police Station. So ginakandakan pa nato og further investigation kung unsay motibo sa maong pagpanunggab ni adtong biktima. Mi-surrender sab dayon sa mga otoridad si Celestino. Desidido ang mga anak sa biktima nga basakaanog kaso ang suspect nga midunggab patay sa ilang amahan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.